dili pa, atong kantahon ang angayan. Yan. Huwag niyan niyo si Sister Rubilin sa pagtanong sa ang angayan, Ginoo, ikaw ra. Nga mo dawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos nga adunay gumahigpit. Kanimo lamang kami mosampit. Ikaw ra, Ginoo, ang gamhanan. Sa bisanon sa labaw ka sa tanan. Ikaw ang nagmumna, iining langit ang yuta. Ang bantagan, Ginoo, ikaw ra. Ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang daan ug ang kapaturan. Walay lain nga andumon, kundi ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Ang angayan, Ginoo, ikaw ra. Nga dawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos nga adunay gumahigpit. Kanimo lamang kami mosampit. Ikaw ra, Ginoo, talambanan. Sa bisanon sa labaw ka sa tanan. Ikaw ang nagmumna, iining langit ang yuta. Ang bantugan, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang daan ug ang kapaturan. Walay lain nga andumon, kundi ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang daan ug ang kapaturan. Walay lain nga andumon, kundi ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. God, hallelujah. Atong kamalandungan ang pulong sa Dios diya sa Salmo 101. Nagaingon ang pulong sa Dios, ang panaad sa hari. Mag-awit ako bahin sa pagkamaunungon o sa hustisya. Awiton ko kini alang kanimo o Ginoo. Magkinabuhi ako nga putli. Kanus-a ka man moari kanako. Magkinabuhi ako nga putli sa akong balay. Dili ko gayon buhaton na ang dautan. Gikasilagan ko ang mga buhat ni atong namiya sa Dios. Dili ako makit-awin kanila. Dili ako maglimpong. Dili ako magbuhat og dautan. Laglagon ko ang tao nga magdaon sa iyang higala. Dili ako makaantos sa tao nga
ug walay tigpakaron ingnon nga magpabilin ang uban kanako. Dili kayo na kumuhunong sa paglaglag sa mga taong dautan sa tibuok nasod. Puhon ko gikan sa syudad sa Ginoo ang kanang mga dautan. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong ug akong gihangyo si Pastor Solomon, Pastor Samuel Kitoriano alang sa pag-apply sa atong kaduhang ang sa panibagong. Lagi ikaw mahal mo ito.